Mga igsoon, naamang gyud tay friends pa. Unsa imong bation kanang ayha ra magparamdam imong friend kung naa siya tuyo nimo? Di ba murag masakitan ka, lain na po ni tawhana, ayha ra man magparamdam kung naay tuyo, pero wala gani tuyo, sa pangumusta wala. Mga igsoon, maupod na ang debate sa atong Ginoo diri sa Ebanghelyo karong adlaw. Gikan sa 5 kapan ug 2 ka isda, napakaon niya ang 5,000 ka mga tao, plus nanubra pagyog 12 ka bukag. So milagro gyud. Karon pagkakita sa mga tao sa milagro ngayang gihimo, nisunod dayon sila niya. Gusto pa gani nila himuon siyang hari. So, murabag, dili na ta maglungag, ane. Hey, igo ratang mangayo, tagaan na tag pagkaon. So, ang ilang intensyon sa pagsunod sa Ginoo is dili sincero. Tungod lang kay naa sila'y makuha di kaniya. Which, ang epekto, nasakitan ng Ginoo maunang sa giingon pa sa Ebanghelyo, nag-inusaras siya nga miadto sa bungtod. Mura siya lain naman ni mga tawhana. Nisunod sila nako not because they love me but because they want something from me. They can use me for their personal interests. Mga igsoon, sa unsa mang paagi ta makarelate ani, igo ta nganuman because many times kining ato ang pagsimba, kining ato ang pagampo ay hara kung naatay tuyo niya, pero kung wala gani di po ta magparamdam sa Ginoo. Tinuod, lami unta mga igsuon ba nga kanang magampo ta, musimba ta, maingon ta, Lord, ni ako dinhi because I love you in the first place. Ni ako dinhi, Lord, kay gusto lang kong muistorya sa ako ang mga feelings, kalipay, kasakit, kasuko. Gusto lang kong maminaw nimo, Lord. Kana bang friendship ba, kanang relationship dayon og naamanggaling ko tuyo nimo, Lord, ikaduha na lang na, pakapin na lang na, but my primary intention, Lord, for coming here sa pagsimba, sa pagampo is because I love you, Lord. Inganaw ta no,